Bayad na taon. Nicole! Nicole! Naaraday ka niya? Ay, day! Ay, saba nga. Dari ko padulong. Lah, unsa dito siya? Ako kasabot niya. Day, wala kitang babae diri nag-agi? Babae, Wala, oy. Wala ko kita. Pagtarong day ba? Klaro kasi mong naong nga naa. Pero, basig na Ukda. Awa lagi? Ay, klaro. Hindi ko matago. Di man dyan ako magtago-tago ba kung nalang dyan ko pang bayad sa akong utang? Asa dyan ka ning bayhana ni ba? Kanihar kong pinangita aning bayhana ning mubayad bag utang o dili. Dagan-daganan yun ko. Kadtong bayhana to. Sure ko ato. Itago gito. Nicole? Nicole? Bayad na taon. Nicole? Bayarin na taon ni mong utang. Maluoy ka. Patay, nasa akong duol. Patay, dyan ko ani ron. Tadi na mo sulod diri Nicole? Asa ka? Nakita na. Maningil ramandog ko. Maningil. Kabalo na ko nimo. Mangdumog ka. Nicole? Asa naman taon ka? Ay, salamat. Urag nilakaw na. Nicole? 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 Uy, wala man. Asa ka tong bayhana ba? Nicole! Bayad na! Nicole? Nicole? Nicole! Naaraday ka niya? Patay. Patay, gigukod ko. Patay, daganan ko ay. Anong daganan ako? Hunong ka. Maningil ka makuguntang. Ano maglagadagan man ka? Nicole, hunong ka. Hunong, Nicole ba? Ano mong bukat? Ang hunong ka. Nalipaw na kasi. Bayarin na mong bukat ka. Nicole! Muna na itang kinsay maunag kalipog na to. Karon, kay naapsa nagyut ka. Unsa man, plano nimo? Ubayad kasi mong utang o imo kong dagan-daganan? Sumala ha? Pagpangutang nimo wa ko nimo gigugud-gukod wa ta nagdagan-dagan. Pagpangutang nimo gihatagan ta kadayon kay nanginahanglan ka. Karon nga maningil ko, imo kong patuyok-tuyok ko na ning sagingan og di ta magtuyok-tuyok kaning sagingan og wa ka nalipong. Di ta ka maapsan. So karon, bayari ko si mong utang. Nicole, bayari na gyud ko kay nalipong nako sige dagan-dagan og tuyok-tuyok kaning sagingan dirig. Kuan say mo ha? Bayari ko bi. Wa pa lagi ko'y kwarta. Wala lagi ko'y kwarta ron ba? Ay, walay kwarta. Sabi daw bi. Para may bala na to. Wala lagi ko'y kwarta. Oh, unsa man ay ning wa kay kwarta oh? Oh, kadaghan imo kwarta nganong di pa mangyud ka mo bayad nako imo pa mangyud ko padagan-daga. Daganon aning bagnutan mao pay wa tay ligo. Magsige tag pagukdon-gukdon kabalong nang ginahanglan tag kwarta. Mangutang gani, mo bayad og tarong di man kay dagdagan-daganan ta kapag pangutang nimo paghiram sa kwarta. Gamiton pa mangug ko na te. Grabe, yapon ko ning kwarta og tama ba ni makabayad sa imong utang? 1 2 3 3 1 3. Oh, sakto 3 ha. 1 3 plus napay 50. Kaning 50 ha. Bayad na lang ninimo sa kuha sa pagpagukod-gukod nimo aning bagnutan diri. Mapay muna. Gikuha pa.